sa'yo! Breakthrough tayo! Miarangkada na ang duha ka mga bagong Kapuso serye sa GMA Prime pagkagabi. Balik telebisyon na si Ultimate Star Jeneline Mercado alang sa bagong Kapuso fantasy romantic serye nga Love, Die, Repeat. Sa pilot episode pa lang, nagsugod na ang istorya ni Angela nga gidala ni Jeneline Mercado o ni Elton nga karakter ni Mike Tan. Nang kaila sila Bernard nga karakter ni Sian Lim sa bukid o dinhi magsugod ang daw pabalik-balik nga kasinatian. Sundan ta ang matag istorya sa Love, Die, Repeat sa GMA Prime 8:50 PM. Samtang, nagsugod na usab ang asawa ng Asawa Ko nga gibidahan nila Jasmine Curtis Smith, Liza Lopez ug Raver Cruz. Nagtuo si Christy nga karakter ni Jasmine nga naangko na niya ang timos nga gugma human gikasal ni Jordan nga karakter ni Raver Cruz. Apan magkagubot sila human musud sa istorya si Shaira nga karakter ni Lizelle. Sundan ta ang istorya kabahin sa pag-ila sa legal nga asawa kauban sila sa GMA Prime. Andam na ang runners alang sa mas nagkakulbahinam nga Season 2 sa reality show nga Running Man Philippines. Anaa na sa South Korea sila Cocoy De Santos, Boboy Villar, Glyza De Castro, Angel Guardian, Lexi Gonzalez ug Mikael Daes. Daw gawa sa mga exciting challenges, winter is coming kuno ang dalit sa maong bagong season.